4,000 watch hour in 1 year. So dapat makuha nimo na 4K 4,000 watch hour. 4,000. Ang gabi ko. So, mayong buntag mga Dolex, no? Kung man na video na ako na sa ditudlo, usaon pagkuha nimo sa 4,000 watch hour. Isa sad na sa requirements ako tagsulti tong last tong una na ako na video. Isa sad na ka requirements para makuha nimo or para ma-monetize ang imo channel. So dapat makabot ka ng 4,000 watch hour. So, 4,000 watch hour, mangita doon sila sa imong mga video, makalikom ko doon ng 4,000. So na ako'y 5 gihapon ka step about rasad ni sa ako, about sa ako experience, sa ako na research, sa kipangkanan na ako. Nakuha na ako guys para sa ako channel, no? Nakuha na ako ang 4,000 watch hour in 6 months. Unong kabuyan. So ing anak kadugay na ako nakuha ako watch hour. Dili para sa kuman sa kanang ibang mga YouTuber na nagsunod sa ako. 2 months guys nakuha na nila. Nakuha na nila 2 months pa nakuha na nila. So grabe ka ladyo ang agwat sa nanay na ibawaan o sa wala pa yung hibawaan. So kuman na video guys para mahibalo mo unsay sekreto ikaw na bago pa ka nag-YouTuber pangitaan ni na video. Gamay rin siya na tips pero makatabang jud ni kay naagihan na ako na. So na-monetize ko 6 months. Di ba ako na ko na-monetize na ako channel. Na-monetize ako channel 6 months. Tako na ako nakalipay. So ni mo kahago na bayran baog-baog sa pato diha amura ka buang vlog kunuhay, vlogger kunuhay. Bahala kung katawaan ako nila, katawaan kasi mga playa. Pero guys, solid yun pag ma-monetize na ko. So, na ako'y 5 tudlo. Una guys, para makuha ni mong 4,000 watch hour kay taas-taas mo na. Para nakay tip gamay. So, ang una nimo buhaton, magpa-trend ng video. So, magpa-trend ng video, dili ka kasikat. So, nimo na buhaton, sabay sa uso. So, na mga issue, kung mandagan mga issue, so muna to guys, sabay sa uso ka doon kung ano siya mga hot topic. Kung hindi mo tanto busy, i-upload mo video. Ang talaman sa isa ka adlaw, maka-upload ka sa video. So sa isa ka video, kanagpagat ka sila ng 10 minutes. So sa 10 minutes ni mo guys, ako guys, tudlo guys, sa 10 minutes ni mo guys, tapos na mo lang ta sa imo, sa mga loyal ni mo na mga amigo na puyo ka buo. So sa 10 minutes ni mo, tapos na puyo ka buo, pila na. So daon na imo yung ato na oras na makuha. Talar kang pila. So sa gawa sa isa ka semana, kung maintain ta to maintain, tapos daghan pa ka di ko napuyo ra, daghan pa na makuan. Sa pa daghan pa yung mangita sa imo. Labi na kung ano yung mga video katawanan, trending, nai mapuyutan ng kuan ba, ng leksyon. Dili lang na vlog ra ka sa imo kagalingon self nga na. So dili sa nagpakuan ko ng kuan kaysa about rasad ni sa ako na hibawaan. Sorry sa mga na kuan diha na fin. About rasad ni sa ako na hibawaan, katong isa ka YouTuber na di pa ka sikat ingon niya. Di pa ka sikat, so ayaw i-vlog ko kagalingon. Kaya walay mangita na. Depende ra kung daghan ka relatives na mangita. So sama sa ako, nag-vlog daw mo sa ako kagalingon. Vlog kunuhay. Yeah. Nagpay gamay. 20 views bitaw. Sa kakugihan naman na ta guys.
more video na i-upload. Kaya upload ra kang video guys. Sana na yung pag-upload. So, daghan nga po na makuha mo na mga views. So, oras gyapon na nimo makuha. Ikatulo. So, deserve ako ikuha ng ikatulo guys. Kung bago pa ka sa ako channel na nakasuyod ka, ya kakilaya sa ako, nakasuyod ka. So, kung nakatabang yun na video, please like and subscribe rakan. Tapos, hit the bell notification below. Para updated ka sa sunod na ako ng mga video. Daghan pa ko mga video na tutorial. Mara kaya na ako buhaton ko man. Ikatuloy na to guys, live stream. So live stream guys, live stream. Pakita ko nasipugon sa camera guys. Wala ko anak ba ko live stream guys. Kaya isa ra ko nag live stream, nibisita ko sa isa ka YouTuber gapo na sa Dear Dapit sa Maog. Si Ate Grace, hi sa imo Ate Grace. Grace Babe to di sa channel. Pag-isuyo dra dito. Tapos inuban ako si Titian. Hi sa Toad sa imo Titian. YouTuber gyapon si Titian. Isa channel Toad. Kaya MERS na kuan YouTube channel. So, lara ka na ito. Stream ka. Bisag wala kay kuan. Wala kay daghan na views. Na yung mga relatives nimo. Bisag dito na lang mo mag-istorya-istorya hay. Usog si Tigris sa live stream. Gaya na ako guys, kaysa ako nag-live stream. So, mas gana sa ako i-recommend sa inyo guys, live stream. Mas gana dito ng live stream guys. Kay makakuan yapon mo, makakuha mo subscriber, kanang mga kilaya, maka-amigo mo. Tapos nasa ibang silent is bidaan na nila. Tapos kuan, pangita. Pwede sa iban kung dahil mo kuan na bidaan sa nila, pues bayos ra ba? Ano na mga strategy sa YouTube. Ikaw pat guys, ako matambag kung nakakay hindi kung bawal ba ni Zay sulti diri sa kuan. Pero para sa ako, kay gusto kong makatabang sad. Kung nakay para ako, nakoy hindi man ako laptop sa ako man mga good. So dako sad ni natabang is ka device. Sag kung nakay duha ka cellphone, every matulog ka, plinin mo nimo kuan. Plinin mo isa ka video nimo o isa ka cellphone nimo, i-plinin mo sa tanan nimo na kuan na video, play all. Kuan nimo standby. Kaya nimo. So isa ka cellphone, play all. So langon talamon na 10 hours. 10 hours na mo kuan sa imo. 10 hours nimo sa isa ka cellphone, 10 hours sa isa ka cellphone. So sa kadlaw na mo 20 hours. So dako na natabang guys. Oo, dako na tabang. So sa mga kuan diha, na araw nito guys. Pero sa ako guys, daga mga mutabang sa ako guys. Matabang na ako lagi. Sa mobius ra ginagmay. So ang last na ako na matambag guys, group chat gyapon. Kana guys, takop jud na natabang. Example, sud kag watch to watch. Na grupo na siya guys. Grupo na ng mga small vlogger na say kaya tawag na diha ka mukuha ng dagko na watch hour. So kugi lamang na guys. For example, sa isa ka group chat na amoy 100 members. Para sa ako, na ako'y tag-intrahan. Sa ka group chat, 100 members. Basahin mo, abot kami ng tag 107. Yan na. 107 kamukabuo. So tapos pag kuha na guys, kung di pa ka monetize guys, ano ihatag nimo? 1 hour. So maghimo kag playlist na guys. Diyan sa imong YouTube channel, himo kag playlist. 1 hour nimo na video. Amo na imo ihatag. Ang entry nimo bali, ihatag nimo sa admin. Sa admin na katong sa group chat. So ang admin na to magkolekta sa imong mga video, himuon na to playlist. Pambot ang to dito. So mabot kami kay 100 mo kami kapin. Mabot mi tag 7 playlist or 8 nga na. So kada playlist guys mo play kami ng tag 15 hours. 15 hours. Mo play kami ng tag 15 hours. So 15 hours guys is kuan lang talaman di man nimo mabuhat dan sa isa ka adlaw. 15 hours bisag tag
Ken amo na kuan guys. 1 week aw 3 weeks an amo kuan kanang bali adisir mahuman. Bali deadline kibali ko man sugod tapos pagka 3 weeks na nakalipas. Lain na sad na kuan. So dapat na 3 weeks mahuman na nimo ton 8 na playlist nimo na i-play. So dapat ma-play gid to nimo. Kay sa sunod di na ka makapalista ko na kay pending. So nga na guys. So 107. So sa 3 weeks nimo kung sige i-play gid nimo maintain ka maka-join. So matagaan jud kag 100 ka pin. Watch hour. So intrahan sad nimo na guys kanang mga sulit sa mga group chat. So PM ko ninyo sa Joylan ako na Facebook page kung gusto niyo mo join. Kay nako makilala di ako gipan-join kana si Jitro. Jitro Almeida ni YouTube channel ako na tag-join. Tapos daghan niya pamanin iba na ko ang PM. Basta na pa makilala ako sa mga sa Facebook na ako. So moro to guys. 5 kay step na makatabang sa imo. Di na ako sa ipataason guys kay medyo lang kayo man sa mag-edit pa ko. Daghan pa mga trabahoon. Sunod na sana ako na video guys, mga tutorial. Abangan gyapon nito. Daghan pa mga dali naman isabton kay Bisaya mong gud. Daghan pa ko yung mga dapat ikuan isulti about sa mga YouTuber para at least lang makatabang gyapon ko gamay. So ang to guys, di na ako pataason. Babush, see you in my next video.